Mao ni manok ni Bay Ramon nga bulsahan mga idol. Mao ni imong manok bulsahan bay? Di asa man bulsahan eh kani tapay no? Oh, grabe tinuram. Dili ni binangagan ni mo tinuod bay kanang kana. Ha? Di na tinuyo. Pag sure ya bay oy no. Mga idol oh. Nuod no. Taksara ning manok nga bulsahan mga idol. Buinas kay ang kontraan ni gahapon kay wala mo sukol. Aw kung nisukol pa sudan na sad mga idol. Oh, misoko pa rin mao pinuuna hugot kabilang ang manok. Mao lagi. Oy hala man ni Chris TV kung nisukol pa ng manok ni Bay Ramon daghan ta kay magsudan. Magsakit unta na yung bag-ang og kinaon. Unya sa tiki-tiki dayon isumsum. Mao gyud unta lulubot yok. Mga idol ikaduha unta kang Bay Ramon ya wa man manukol. Wa man kondisyon. Wala mo idayon na lang trewe, dili naman to pada. Wala naman waon. Di man champion na to kay pildi na pildi. Ana pildi naman pirmiro. Iko tulit ay. Dili mo sige pa Oh. manok. Sige. Nga ba no? Sabi ko ba, pag nakaw pa ni iuna, hina ko magkudha kita. Mag-udakir unta mi kinaon sa bihag mga idol. Kay dili ba ya basta-basta ang sinyal sa manok ni Bay Ramon. Kay purmo og buwak nga ros kung imong tan-awon. Bro magbuwak ba eh? Bro buwakan mo no? Bro gross ba? Wala ni kumpiyansa si Bay Ramon sa iyang manok mga idol kay hadlok siya kawaton. Lami ba ya kayo ni kapayasan in taon? Di, sobra gapon ba? Ito na yung tagayon. Di doors. Sobra dada. Daan lagi sobra. Anay, sobra gapon mga idol. Red horse. Kunya karon ako ni pakatihan si Bay Ramon. Ako ni siyang paimnon sa Red Horse na mo sobra gahapon. Medyo expire na ni gamay mga idol. Kay wala man takubi in taon. Oy hala, basig magkaigit na si Bay Ramon man ni Chris TV. Kung magkaigit si Bay Ramon, paim na lang tambal nga expire. Mao kina akong buhaton lulubot yok. Nga ay.